mga pangumusta sa tanang mga kaila dinhi sa social media, Facebook, TikTok, YouTube. Ani ano sab ang alagad sa Ginoo. Welcome to Truth Broadcasting Channel, Kingdom Gospel Online Ministry. Greetings sa akong mga kaigsuonan sa unod, Luzon, Visayas, Manila, o bisan pa sa akong anak nga nasa gawas. Greetings sa mga kaigsuonan dinhi sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Greetings usab sa akong mga kaila, mga kaigsuonan nga matidud-anon diha sa Garing Konsolasyon, Cebu. Karon pa ta nakabalik sa ato ang broadcast tungod kay sa pag-uli namo dinhi sa Sindangan, wala mi dayon ka pa connect o internet. Nangita pa ta karon og maayong internet provider. Anyways, makapadayon kita makaigsunan sa atong buluhaton ingon nga pagsangyaw sa ebanghelyo sa gingharian. So kini nga segment may kalabutan sa mga kasaysayan sa niaging panahon. Labi na sa ako ang pagbiya dinha sa Konsolasyon, Cebu. Labot pa niya na nining taknaa, walay laing basihanan sa akong pakigpulong alang kaninyo nga nasulat dinhi sa balang kasulatan sa mga pulong sa Ginoo nga mabasa dinhi sa Mateo 16:23. Nagingon, apan siya milingi ug mingon kang Pedro, pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Usa ikaw ka kapangdulan alang kanako, kay wala ka makapangunahuna sa mga butang nga iya sa Dios, kundili sa mga butang nga ila sa mga tao. Meaning mao nga teksto mo kigsunan, gusto na kong ipahibalo kaninyo nga kini si Pedro alagad na sa Ginoo, misunod sa Ginoong Hesus. Gigamit siya lately sa kahibulungan nga pagkabig ng mga tao diha sa tilan sa Ginoo. Apan nining tungura igsoon, gibadlong siya ni Hesus sa pag-ingon, pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Ako nasabtan din mga kaigsunan nga ang kaaway nga si Satanas, kauban siyang mga demonyo, nagapamuhat bisan diha sa mga magtotoo. Wala siya magtintal kanato sa mga dagkong krimen. Siya nagapamuhat ang atong kaaway diha sa mga magtotoo, sa mga unodnon kalibutanon nga pangunahuna nga mosampot ngadto sa kalibutanon ug unodnon nga pagkinabuhi. So sa diha nga mahimo kang babag sa mga buluhaton sa Ginoo, usa ka sa mga nahimong gisudlan sa daotang espiritu gikan sa yawa, mga kaigsunan. Kini si Pedro, mga kaigsunan, kung atong analyson, maayo ang iyahang pagbati. Balutang dilitan ng maayo iya sa Dios. Nganong makaingon ko nga maayo? Kung imuhang basahon dinhi ang niaging mga verse, nagpahibalo si Jesus nga moadto siya sa Jerusalem, unya sakiton, patyon. Apan mipugong si Pedro. Sa to pa, si Pedro doon na siya ay kaluoy, doon na siya ay passion. Pero kini nga passion o kaluoy, tinawhanon o karnal. Mao na nga kining carnality, mga kaigsunan,
murag gamay pero kontra kini sa Dios. Kay ingon man gani si Jesus, pahawa ka Satanas. So ang mindset nga tinawhanon, kalibutanon udnodnon, maoy tool, maoy sakyan, maoy gamiton sa yawa aron ang usa ka tawo dili makahimo sa pagpahigayon sa mga programa sa Dios.